Idalit kaninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Kung ako imong pilion, Lita, akong isaad sa langit ug sa yuta, nga ihatag na ko nimo ang tanan nga kalipay ining kalibutana. Dili na tinuod. Ako rin makahatag nimo sa tanan, Lita. Ang tanan akong bahandi, akong ihatag nimo kung ako rin imong pilion og pakaslan. Time pasa! Ayaw ko ninyong haylua sa inyong mga bahandi. Kaya nga akong gugma dili ibalikya. Gitagana rin ako ang akong gugma sa tao ra nga tinud-anay na akong gihigugma. Kinsa man yan imong gihigugma? Manguyab ka na ko? Nabuang na ka? Nahibaw kong gibayran kang Papa Dots. Gusto kang bungian, di ka? Naong kang kwarta na? Ops. Oh. Sel, gusto na. Ayaw na yung taon. Tinudan na lagi ng akong gugma ni mo. Wain taon ko bayri. Diin taon ni Love for Sale ang ako, ah. Tinudan na yun eh. Seryoso ko nga, ikaw yun akong pangasaon. Magpakasalag yun ka ni atong tumboy. Maski pilit ni mga mabayran kag sapi kasi mong gugma din ako. Ganit lang, Lita. Paminawaon ako. Love ka itika. Si Love! Ayaw ko pinuangi. Kaya nang imong love. Love na para nga to ni Silya. Love for sale! Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Love for Sale! Duha ka klase ang gugma. Gugmang mapalitog sapi o gugmang tinuod nga di ikabaylo og bisan unsang bahandi. Apan unsay kapuslanan sa gugma kung ang kahom sa kwarta mao'y magmando ni ining kalibutana. Love for Sale! Tulokibon og makalingaw nga sugilanon nga naghatag og gibug-aton sa duha ka dagway sa gugma. Matod nila, bahalag saging basta loving. Apan malipay bagyod ka sa hingpit ang tao kung pulos na lang gugma og nagkutoy na ang ilang bulsa. Love for Sale! Mugna o gipahaom sa tagsulat. Emmanuel Nadila Sacol. Ubo sa direksyon ni Ray Arellano. Spinner, Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad. Soundman, Ricky Garing. Love for Sale! Dalit sa RMN Drama.